Sa ngalan, samahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa ninyo. Manaw sab kanimo. Maigsuon ning santos nga misa, magpadayon kita sa paghalad pasalamat sa Ginoo sa iyang kaayo ug dakong gugma dinhi kanato, labi na sa mga grasya nga atong nadawat sa gasa sa kinabuhi ug gasa sa pagtuo. Atong ipadangat kaniya ang atong mga panginahanglan o katuyuan, labi na sa katuyuan sa atong tagsa-tagsa kapamilya o sa atong simbahan. Ato pong iapil sa atong mapag-ampo ang atong mga kaigsuunan nga nanginhanglan kaayo sa atong tabang, labi na sa mga naibalatian og sakit alang usab sa ilang hingpit nga kaayuhan. Aron maandam kita sa pagsaulog ning santos nga misa, ato karong hinulsulan ang atong mga sala. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga magahom sa tanan, ug kaninyong mga igsuon, kay nakalapas ako dako iyamot, sa unahuna sa pulong sa buhat, ug sa walang pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong sala. Pusa na mamuyo ako kay Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel, mga santos, ug kaninyong mga igsuon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga magahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Kami Ginoo, kay nakasala kami kanimo, ipakita ang imong ug luwasa kami Ginoo. Kristo kaloy kami. Kristo kaloy kami. Ipakita ang imong kaluwasa kami Ginoo. Himaya sa Dios dito sa langit. Mga tao dinhi sa yuta, noong Diyos langit nung hari, Diyos Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadahi kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Dios ito sa langit. Jesu-Kristo, bugtong anak sa sa Diyos ito sa langit.
Ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halandon, O Jesu Kristo. Espiritu Santo, diha sa himay sa Diyos sa Amahan. Amen, amen. Ya sa Diyos ito sala. Magampo kita, O Amahan, hiusaha kami sa una-una ug sa kasing-kasing, dinhi sa among gugma alang sa imong gisugo kanamo, ug sa among tinguha alang sa imong gisaad. Nining kalibutan nga nagkausab-usab, tabangi kami sa pagpangita sa mga butang bililhon nga magdala kanamo sa matuod nga mga kalipay. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimong sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlog gikan sa basahon ni Propeta Isayas. Nasayod ako sa ilang binuhatan og huna-huna, ug moabot ako aron pagtigom sa tanang kanasuran ug katawhan. Manganhiw niya sila ug makakita sila sa akong gahom, ug magbutang akog ilhanan diha kanila. Ipadala ko ngadto sa ubang kanasuran ang pipila sa nahisalin kanila, ngadto sa Espanya, sa Libya, sa Lydia, ug ngadto sa Tubal ug sa Grisya, ug sa mga pulo nga atua sa layo nga wala na makadungog sa akong ngalan ug makakita sa akong gahom. Imantala nila ang akong gahom ngadto sa kanasuran, ug dadon nila gikan sa tanang kanasuran ang tanan ninyong kaigsuunan aron ihalad ngadto sa Ginoo. Magsakay sila og mga kabayo, karwahe, mga karumata, mga asno, ug mga kamilyo, ug mangadto sila sa balaan kong bukid, ang Jerusalem, nag-ingon ang Ginoo. Ihalad kamo nila nga rikan ako, ingon nga maghalad ang mga Israelita didto sa templo sa Ginoo, sa ilang halad nga pagkaon sinulod sa limpyong sudlanan. Himuon kong mga pari ug mga Levita ang uban kanila. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isang yawang mayong balita. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isang yawang mayong balita. Dayga ang Ginoo, kamong tanang mga nasud, himaya siya, kamong tanang katawhan. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isang yawang mayong balita. Kay makanunayo ng iyang kaluoy alang kanato, ug ang kamatinud-anon sa Ginoo, nagalungtad hangtod sa kahayapan.
Lakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isangyaw ang mayong balita. Kinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga Hebreo. Nalimot ba kamo nga nakapadasig ngang mga pulo nga gisulti sa Dios kaninyo ingon ang iyang mga anak? Anak, ayaw isipa nga diutay ragbili ang pagkastigo sa Ginoo kanimo. Ug ayaw kaluya kung badlungon kaniya. Kay kastiguhon sa Dios ang tanan niyang hinigugma, ug latuson ang tanan niyang gisakop ingon nga anak. Antusa og pagkastigo kaninyo ingon nga kinigikan sa inyong amahan. Kay ang nagpaila kini nga giisip kamo sa Dios nga iyang mga anak. May anak bagod nga dili kastiguhon sa iyang amahan. Kung kastiguhon kita, makasabo kini kanato inay makalipay. Apan sa kaulaian kadtong nakadawat sa maong pagpanton, makaani sa kinabuhing matarong o ganting malinaw. Busa, ituboy ang mahuyhoy ninyong mga kamot ug liguna ang naluya ninyong mga tuhod. Subayan ninyo ug tudira ang inyong mga dalan, aron dili mainutil ang piang ninyong mga tiil, kundili mamaayo Hinuon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Kinutlogikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Himayaw ni ka, O Ginoo. Miadto si Jesus sa kalungsuran o kabalayan. Ug nanudlo samtang nagpaingon siya sa Jerusalem. Unya may usa ka tawo nga nangutana kaniya, Sir, diutay rabay maluwas. Si Jesus mitubag, paningkamot kamo pagsulod sa sigpit nga pultahan, kay daghan ang musulay apan dili makasulod. Mubangon ang Pangulo sa panimalay o sirhan niya ang pultahan. Unya inigtindog ninyo dito sa gawas ug magsugod kamog pagtuktok sa pultahan nga magaingon, Sir, ablihiin taon ang pultahan. Mutubag siya kaninyo, wala ako mahibalo kung tagadiin kamo. Unya mutubag usab kamo, mikaon ug miinom kami uban kanimo, ug nanudlo ikaw sa among lungsod. Apan mutubag siya pag-usab, wala ako mahibalo kung tagadiin kamo. Pailayo kamo kanako, kamong mga dautan. Hilabihan unya ang inyong pagdangoy-ngoy o pagkagot sa inyong ngipon, inikakita ninyo kang Abraham, kang Isaac o kang Jacob ug sa tanang mga propeta dito sa gingharian sa Dios, samtang adto ra kamo sa gawas. Daghang mga tawo nga mga bot gikan sa sidlakan o kasadpan ug gikan sa amihanan o habagatan nga mutambong sa kananan dito sa gingharian sa Dios.
ug unya kadtong naulahi karon mahiuna, ug daghang usab nga karon mahiuna maulahi. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Mga kaigsunan ko na ni Kristo, katawhan sa Dios, kanatong tanan nga ani karon, maayong buntag kaninyong tanan. Mayong buntag Ug ato pong i-greet no kay nakadawat ko mga messages sa chat nga daghan man day tag mga kaigsunan nga naa sa laing-laing dapit labi na sa gawas sa nasod nga nitambong sa ato nga Santos nga misa via online. Mo na nga ato silang iampo ug ato pud silang i-greet sa ato mga kaigsuonan diha sa America ug diha pud sa Cuba, sa Toronto ug diha pud sa Anito, ug sa Texas ug diha pud sa Candanas 1 ug 2. Kanatong tanan no bitaw na bitay nagsubaybay na to nagtambong sa Santos nga misa via online. Maigsuon gihatagan na po tag laing kaygayonan sa Dios aron sa pagdayeg ug pagsimba kaniya. Busa angayan nato siyang pasalamatan ato na siyang hatagan sa masipang pakpak. Naunsa akong tingog murag ni ut-ut ba? Tungod sa sa kabugnaw o sige ra po nag-inom ba mao na nga nadaot niya tong tingog. Kasugunson bitaw pag inom ba matay kitag sayo ani. Bitaw mga igsoon, day istorya sa atong obispo nga dihay namatay nga murag taga diri siguro to tabuan. Pag-abot dito sa langit, naaman Senyor Pedro, ang siya gay mo hashas no, mo qualify ba siya makasud sa langit. Mo to nga ningon si Senyor Pedro sa usa ka lalaki nga taga tabuan, makasud ka dinhi sa gingharian sa langit kung makatubag ka sa akong pangutana. Asa away problema na nyor kay bright man kayo ko. Basta taga tabuan bright yun na. Mo to nga ipangutana lang sa dali ra pud kayo akong pangutana. Spelling ra. Sa unsa man na? Spell love. Ay sus dali ara na uy. LOVE. So bright tag di mo na suod na dito ka. Suod na siya sa langit. Pag suod na dito after 1 week giduol na po ninyo Pedro. Ingon siya nga, oy, bright man ka, nagtatabuan man ka. Ikaw na po ibantay dito sa gate B, kay mamalihog ko nimo kay mag-day off ko. Day off si Senyor Pedro, kasi suroy siguro to sa pangitauno, kisay padong na po mamatay dito sa Utah. Mao to nga, gisuroy. So katong taga-tabuan nga lalaki mo nagbantay sa gate, na po'y minatay na abot, yan isaka na po to sa langit, nga siya may gabantay. Sus pagkakita niya, hala, ako ang maning ugangan. Lisod-lisoron ako ni be. Imbis love, ray pa-spelling, giingnan niya ugangan, spell psychosomatic. Bulagukon man po to, awa katubang, to alagpot sa purgatorio. Mga igsuon, unsa man ang mensahe sa atong ebanghelyo karon, nindot kaayo ang kahulugan sa mga pagbasa, labi na sa atong ebanghelyo karon. Kaya naghisgot kini kinsa may maluwas, kinsa may makaadto sa gingharian sa langit. Na ay nangutana nga usa ka Hudiyo man siguro ni niingon siya sa Ginoo, Sir, jutay ra ba ang maluwas? Pero kung atong buot hunaw-naon, kani bitang atong mga pangutana, labi na kita mga hamtong, kana bang ang atong mga pangutana kasagaran na ay gitawag na to og malis o malisya. Kaya nga naman, kay bawa naman taon sa itubag, pero mangutana gihapon ta. Kana bang the way we compose our question, the way we frame our question, and the way we ask our question, kay bawa na taon sa itubag, mo nang naimalis kasagaran, pero mangutana gihapon ta. Kana bitang pananglitan karon ang inyong asawa nga regular mag-zumba. Nya regular pud magmerinda. Nya mangutana dayon yung asawa sa iyang bana, love, kanang naniwang ko. Nya kay bawo nag-unsay tubag. Regular sa mag-zumba pero kusog pud magmerinda. Nya mangutana sa iyang bana, love, niniwang ko.
Unsa may tubag niyo bana, ayaw gyud mog sulti og wa. Sulti gyud mog niniwang kaday. Kay og di kay ka mo tug-an ag ingon kag wa ka mo niwang, sos Ginoo ko, pastilan loya kang banaha ka. Makaingon gyud ka og meow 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 meow. Meow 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 meow. Nakaibaw na taon sa tubag. Pero mao man ni nahitabo dinhi sa usa ka Hudiyo nga nangutana kang Hesus, "Diutay ra ba ang maluwas?" Kay para nila mga Hudiyo, sila ray maluwas. Kay sila ra may nagtuman sa balaod. Ya para nila sila ray maluwas. Mo nang ingon siya nga diutay ray maluwas. Kay diutay ra man ang mga Hudiyo kung itandi sa tibuok tao sa kalibutan. Diutay ra sila kung itandi sa tibuok tao sa kalibutan. Mo to sa pag-ingon niya, diutay ra ba ang maluwas? Sa ato pa sa lagto pagkaistorya, gamay ra ba mi maluwas? Or kami ra ba ang maluwas? Nakibaw na siya unsay tubag, pero nangutana gyapon siya sa Ginoo. Pero ang tubag sa Ginoo dili oo or dili, kundi ang tubag sa Ginoo paningkamot kamo, kay sigpit ang daan padung sa gingharian sa langit. Lami paminawon sa in English, do your very best. Paningkamot kamo. Mo bitaw na nga dili man ni assurance nato mga Katoliko nga kusog ta og kanunay ta mosimba matag Domingo, maluwas na ta og masud na ta sa gingharian sa langit. Wala nang po ng pasabot nga sige ka og novena diha, sige ka og ampo og rosaryo og uban pa nga masud na ta directly dito sa langit. Kundi ang saad sa Ginoo ug ang iyang gitawag og panaad, paningkamot kamo kay sigpit. Sa ato pa ang termino nga sigpit na ang sakripisyo o kahago. Mo na nga paningkamot kamo, bisan magsakripisyo maghago kamo, kay makabot lagi ninyo ang gingharian sa langit o makatagamtam kita og kaluwasan. Mo na punto sa Ginoo diri sa atong ebanghelyo. Pero para nato no, naningkamot magyud ta, naninguha gyud ta nga maluwas. Bisan pa man nga magsigi ta og simba na mga pagsulay sa atong kinabuhi, pero naningkamot gyud ta isip mga katawhan sa Dios nga makapuyo diha sa balaod sa Dios o sa iyang kabubuton aron kita maluwas. Naagyo tayo mga gitawag og diskarte sa kinabuhi. Naanad man taan ang mga Pinoy bisan unsa kalisod, maninguha gyud ta nga makalampos og makabot nato ang mga damgo sa atong kinabuhi. Nabi tayo ginaingon sa panultihon nga kana bitong gitawag nga ang atong mga kalisod maghatag yun nato kanunay og diskarte sa kinabuhi. Pananglitan karon no, nato mga nanay og tatay dinhi kaniadto, galisod-lisod magyud mo. Kamo man gyud nag pundar sa mga pundasyon sa inyong mga kabataan ug mga apo. Naingani sila karon kay tungod sa inyong sakripisyo ug paningkamot ug kahago. Sa una bitaw og jutay mo og gamay lang mo'y bugas, mangita man gyud mo og diskarte nga mabusog ang tanan. So pananglitan karon og gamay ra inyong bugas o sara ka kumkum o nya pito mo o napo mo kabuk mangaon, so unsay buhaton sa ginikanan? Lugawon. Lugawon kay aron mabusog og makakaon tanan. Mao na gitawag nato og diskarte sa kinabuhi. Nga bisan unsa ka kalisod, mangita gyud og paagi nga kita maluwas og makakaon. Mao bitaw na ginaingon nga the necessity is the mother of all invention. Kung adunay mga importante nga mga kinahanglan, mungguwa gyud na ato mga diskarte sa kinabuhi. Mao bitaw na nga pananglitan karon og gusto kag di na pud kag gusto og lugaw, unya gamay ra pud ang imong bugas. Naman tay gitawag sa una og saksakan. Oh, ang bugas nga jutay, butangan og daghang kamote og saging aron mo daghan. Aron daghan pod ang maapod-apod og makakaon. Naay mga diskarte sa kinabuhi. Pero mao po nay punto sa Ginoo nga sama sa naningkamot nga mabuhi ning kalibutana, maningkamot pod ta nga makatagamtam og kaluwasan aron kita maso diha sa gingharian sa Dios nga mao ang atong puloy-anan, ang atong gitawag og gingharian nga mao ang langit. Diha ba toy usa ka istorya pod
dihay namatay nya dito day sa langit asukdon di ay og unsay sud sa imong kasing-kasing pila nay kilo sa imong kasing-kasing ba ang kasing-kasing day sukdon daw dito sa langit nya tungod kay daghan naman ang nalangit murag bugat na ba basi ba og mahugno ang langit tungod sa kabugat napuno og mga parokyano sa taga-tabuan siguro to mga buutan man mo kaayo mo nga bugat na kayo mo tong gihashasan ug ayo ni Nyor Pedro na pod mo to nga gila nang gibay level ang level 1 imperno ang level 2 purgatorio o nya ang level 3 langit dahil namatay liminister liminister tong namatay pag-abot dito sa langit gisukod sa ni Nyor Pedro gitimbang ang iyang kasing-kasing sus pagtimbang kay halawa man kapasar mo to gisuwat ni Nyor Pedro og gamay nga papel og gitunol dito sa liminister pag-abri niya hala level 2 raman ko dito ko sa purgatorio nireklamo siya nga sige man ko og simba nagsige sakay pag ikaw kabalhabal aron serve lang anang parokya nya gibutang ra ko nimo sa level 2 mao to nga sige wa man koy mahimo ani dong sa ubos sa purgatorio nanuktok siya dito sus pagtuktok niya ang niabri ang si WL yung sa nga naamang kalagi din sa diri man ko gibutang ni Nyor Pedro sa mao lagi level 2 po ko sige sa bagulbol dito nagbagulbol silang duhang si WL o ang minister nga nganong diri man tagibutang nga kanunay ra man ta ni serve to simbahan ni donate pagay kog bangko dito ni donate pagay kog kurtina pero nganong diri man ko gibutang ningon ang si WL ayaw saba kay nga atong padrikura tuwa sa level 1 tuwa na yung padrikura pat na imperno dahi ko ito na yung mga anak ba nga naninguha gyud ta nga maluwas pero maigsoon duha ka punto ang angay nato nga pamalandungan aron kita makatagamtam og kaluwasan o makaabot sa gingharian sa langit. Una, ang kaluwasan nagdepende gayud kanunay sa grasya o kaluoy sa Dios. Bisan nga unsa nato nga maayo, bisan unsa nga kanunay tang musimba o magampo, pero kining tanan wala tay gitabang sa atong isikataw, wala tay pagpaningkamot sa pagtabang usab sa atong mga hinigugma, kawang ang tanan. Nagdepende ra gyud tanan sa grasya o kaluoy sa Dios. Ug ikaduha, aron makabot nato ang gitawag natong kaluwasan, maningkamot ta. Bisan sa kalisod sa atong kinabuhi, do your very best. Maningkamot gyud ta aron sa pagpuyo ning kalibutana, bisan mga daghan pagsulay, kalisod, hago, ang Dios mopadayag kanunay siyang grasya ug panalangin aron kita mulahutay sa atong pagpaningkamot aron makabot nato ang gitawag nato og kaluwasan nga mao ang gingharian sa Dios. Palihog manindog ato karong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios ang amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang makita o dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Kristo ang bugtong anak sa Dios, ianak samahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Ganak dili binuhat o sa kinaiya samahan. Hinagi kaniya na mahimo ang tanan. Tungod ka natong mga tao alang sa atong kaluwasan. Mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod ka nato gilangsang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya namatay ug kilubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka sa langit ug nagalingkod sa tuo samahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhig sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoong magahatag sa kinabuhi. Nagagikan sa samahan ug sa anak, dungan sa samahan ug sa anak. Gisimba siya og himaya,
ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko, apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay o sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Magampo kita sa Ginoo nga makadawat kita sa tanang mga tao sulod sa atong mga kasing-kasing ug sa atong mga panimalay. Muingon kita, Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alang sa simbahan nga dili kini muhunong sa pagpaambit sa ebanghelyo ngadto sa tanang katawhan, pinulungan ug kultura. Magampo kita. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alang sa kahiusahan sa tanang mga Kristohanon nga dili mahimong ulipon sa mga naandang tawhanong tradisyon apan mahimong hingpit sa pakigduyog uban diha kang Kristo. Magampo kita. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alang sa atong lawig sa pagtuo, isip usa ka simbahan, uban sa atong labing talahurong Obispo Alberto, masinati nato si Kristo, pinaagi sa atong gagmayng simbahanong katilingban. Magampo kita. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Niining tuig sa yubileo sa paglaom, mapakita unta nato sa kanunay ang atong lawom nga pagsalig ug malaumong pagtuo sa Dios, taliwala sa mga mangitngit nga kasinatian ug manglakaw kita nga nagkahiusa paingon sa Amahan. Magampo kita. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga madangat nato ang atong gipangandoy nga kalinaw alang sa tibuok kalibutan. Magampo kita. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang walay katapusang kahayag sa kaluwasan, magdanag kanila nga namatay na. Magampo kita. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Ginoo nga among Dios, himua kami nga makaambit sa imong gugma. Bukas unta kami alang sa usag-usa ug mudawat sa matag-usa nga among igsuon diha kang Hesus nga among Ginoo. Amen.
Mga igsuon, pag-ampo kamo, aron ako ngayong sakripisyo, dawaton ta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sagapisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo nga maluluyon, ang hingpit nga sakripisyo ni Jesucristo, mao'y naghimo kanamo nga katawhan sa Dios. Diha sa imong gugma, ihatag ang kalinaw o kahiusa nganhi sa imong simbahan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kani, Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong, Santos nga mahan Dios nga tunhay umagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Pinaagi ni Jesucristo nga among Ginoo. Pinaagi siyang pagkatao, giuli niya ang pagkamatarong sa tao. Pinaagi sa iyang pagpasakit, gipapas niya ang among mga sala. Ug diha sa iyang pagkabanhaw, gibuksan niya ang dalan padulong sa kinabuhing dayon. Ug pinaagi sa iyang pagkayab balik diha kanimo sa himaya, giablihan niya alang kanamo ang mga gangaan sa langit. Ug busa uban sa mga anghel o mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa lang walay huno nga pag-awit. Ugyuta sa imong himaya, Hosana, Hosana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi, nangalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipikas sumihatag ni ini ngadto siya mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha sa sakalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni ini ngadto siya mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan ni ini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanan mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo na bahana, si Kristo, siya mo balik ngani.
aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kami giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkaiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Papa, ni Alberto among obispo sa tanan mga pari, ug imong katawhan nga aniya karon nga nagsimba ug nagdahay kanimo. Hinumdumi usab ang among maigsuon nga nangamatay, labi na sa kalagsaw mahinigugma nga among gipamisahan karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nga matay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Imo ang kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubud-on latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanan dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa atong amahan atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Anamo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian. Matumana ihimo pagbuo, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag, ihatag ka namo karon adlawan. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga pasahaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa pagsala. Inunoa, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala ug maylayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangtod. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa.
Ikaw nga buyog hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausap kanino. O karon natong ipakita ang timaan sa itong panaginig sa unay, panagdait, peace be with you. May this mingling of the body and blood of Christ, may us the salvation of mercy and God and grace. Cordero sa Dios nga nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan. Cordero sa Dios nga nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan at Kinimong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kita nga gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako.
Magampo kita. O Ginoo, kining pagkalawat magdugang unta dinhi kanamo sa makaalim nga gahom sa imong gugma. Tultuli ug gagaka nga mo mga paningkamot aron makapahimuot kami kanimo diha sa tanang mga butang. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga pasalamat, una natong pasalamatan ang Santissima Trinidad, inubanan sa pangaliya sa ato ang mahal nga inahan, Mama Mary, ug sa ato ang patron, Senior San Isidro Labrador, sa tanang mga grasya ug panalangin nga atong nadawat, ato silang nasigon sa masipang palakpak. Pasalamat sa ato ang celebrante karon, ang ato ang Padre Cora, Reverend Father Tonton, ug sa ato ang mga seminarista, sa ato ang mga altar servers, lady servers, mga lay liturgical ministers, ang ato ang choir, ang Tugbungon Choir, ug ang atong pilgrim, ang taga Saison Chapel, sa ato ang social media team, ug kanatong tanan nga nitambong ni Santos nga misa, atong dasigon ang tagsa-tagsa sa masipang palakpak. Tawag sa kasal, ikaduhang tawag, Loreto Madilo Jr., 33 anyos, Olitao, taga-Abihilan, Garcia Hernandez, Bohol. Anak nila Lorito Madelo ug Veronica Gallardo. Buot mga sawa ni Mary Tonil, 36 anyos, dalaga, taga San Roque, Balilihan, Bohol. Anak nila Romeo Tonil ug Loretta Pongasi. Kung adunay kakulian sa maong tawag, palihog lang duol sa ato ang opisina. Choir sa sunod Domingo, First Mass, Copa Coral, Second Mass, Estaca Choir. Pilgrim sa sunod Domingo, First Mass, GSK Dahay, Second Mass, GSK Kagwang. Pahibalo gikan sa Cemetery Commission, kalihunon sa maabot August 31, 2025, alas 8 sa buntag. Pastor Baha, Tiborcia Cadirao, Valeria Baha, Emiliano O. Chavez, Xander Madelozo, Laurencia L. Caceres, Hilarion F. Esperanza, Restituta L. Madelo, Honorata T. Galasso, Erlinda V. Dahan, Ireneo P. Taer, Fermin D. Pinatubo, Lourdes M. Pinatubo, Elisa Gales, Isidra G. Dahan, Oliver G. Dahan, Lucia A. Galacio, Fernando B. Laxado, Cristelita E. Abosejo, Rehena O. Abosejo, Simplicio A. Kaduyak. Palihog pagpahibalo sa mga hintundan. Daghan kaayong salamat. Dako natong kalipay nga ang atong igsuon dinhi sa atong sakop sa parokya ni Seminaryan John Vincent niaging Domingo bag-o lang ni siya gi-install o sa suotan o sutana mo nga ato siyang i-congratulate, ato siyang hatagan sa masipang pakpak. Hapit na po na siya mapari. Kuwang lang siya 3 ka adlaw, 7 ka semana o 7 ka tuig. Ato siyang iampo aron masundan na pod ang gitawag o kaliwat na diri no sa atuang parokya. Masundan si Father Joel no nga nanaputay laing pari dinhi nga sakop sa atong parokya. Ikaduha, maningkamot nga hopefully karong tuiga makasugod na ta sa atong mga proyekto dinhi sa simbahan, magistorya pa bukong bishop, labi na sa atong pulta mayor ato na po nang lihukon karon nga tuiga og ang atong cemetery nga naa na may ni saad pod nga mo design o mo gama niini nga naaputay kwarta sa cemetery fund mo na maninguha ta nga matukod ta og bag-ong chapel sa atong sementeryo hopefully karon nga tuig no di na to dugayon kay basig di na po ko kabot sunod tuig masig ma-stroke ta sunod tuig ba dapat kay baho no pero manginikamot ta no maninguha ta o magtinabangay ta wana nga mangayo na pud ko manuktok na pud ko sa inyo mga kasing-kasing aron kining mga proyekto nato sa atong parokya sa atong simbahan ma-realize kini gumikan sa inyong pagka maghihatagon manindog palihog.
Ang gihangyo ang mga bata, mga gasaulog silang birthday, wedding anniversary sa pag-aristubangan human sa katapusang panalangin. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap Ug manalangin kaninyo magahom nga Dios ang Amahan, Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dadon nato ang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Gugma ay huwag pagsumpaki ay tanan magkahigugmaan, huwag pagsumpaki ay